pamalandong sa pulong sa Dios sa kabuntagon. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo. Mga igsoon, mayong adlaw. Aniya na usab kita sa atong buntagong tulumanon ang sliced bread. December 5, 2025, Biyernes, first week of Advent. Ang Ebanghelyo sumala ni San Mateo, Kapitulo 9, versikulo 27, ngadto sa 31, nagsugid bahin sa pag-ayo ni Hesus sa duha ka buta, nga nagkanayon. Unya mibiya si Hesus niadtong dapita, ug samtang naglakaw siya, misunod kaniya ang duha ka buta nga lalaki. Naminggit sila, "Anak ni David, kaluy intawon kami." Sa nakasulod na si Hesus sa balay, miduol kaniya ang duha ka buta ug nangutana siya kanila, "Nagtuo ba kamo nga makaayo ako kaninyo?" Sila mitubag, "Oo, sir." Unya gihikap ni Hesus ang ilang mga mata ug miingon, "Maayo kamo sumala sa inyong pagtuo." Ug nakakita sila. Unya gipasidan-an sila ni Hesus nga dili gayud kini isaba kang bisan kinsa. Apan nilakaw sila o gipamalita hinuon nila ang kabantog ni Hesus sa tanang dapit niadtong yutaa. Pamalandong. Sa mga ebanghelyo ni Hesus, kanunay siyang mangutana sa mga tao. Mga pangutana nga gitumong kanato o kanako mismo. Sama sa pangutana nga nagkanayon, "Nagtuo ka ba nga makahimo ako ani?" Buot sa Ginoo nga makig-uban sa matag usa kanato sa personal nga relasyon uban kaniya. Ug karon ang Ginoo mangutana sa matag usa kanato, "Mituo ba kita niini?" Ang duha ka buta nga miduol kang Hesus nagpuyo sa kangitngit. Mauusab kita nagpuyo o nagpabilin gihapon sa mangitngit nga panahon. Nakakita ang mga buta sa kaayo sa Ginoo diha kang Hesus sa wala pa sila makakita sa pisikal, pinaagi sa mga mata sa pagtuon. Mao kana ang hinungdan nga nagsunod sila kaniya. Sa wala paggihatag ni Hesus ang ilang hangyo o giayo ang ilang pagkabuta, nagsunod sila kaniya sa kangitngitan nga wala masayod kung dunggon ba ang ilang pag-ampo o dili. Bisan buta sila sa pisikal, ang ilang espirituhanong mata abli kaayo. Mas laom ang ilang nakita kaysa kadaghanan niadtong hingpit ang pisikal nga pananaw sila nakakita. Gidawat ni Hesus ang duha ka buta. Nakita niya sila sa maong matang sa mahuna-hunaong pagtagad. Ug sa samang paagi siya nagatan-aw kanato tagsa-tagsa. Gihangyo una ni Hesus ang usa ka buta sa malaumon nga pagtuo gikan sa duha ka buta sa wala pa niya tubaga ang ilang pagpakitabang. Nahibalo kita nga aduna usab kitay mga bahin sa pagkabuta sulod kanato. Nay panahon nga nakita nato ang atong kaugalingon sa usa ka matang sa espirituhanong kangitngitan. Mahimo kitang buta sa presensya sa Ginoo kanato, ilabi na sa mga panahon sa mga problema o kasakitan. Napakyas kita sa pag-ila kaniya bisan pa og naglakaw siya uban kanato. Mahimong buta ta sa usag-usa. Mahimong napakyas ta sa pagmatikod sa usag-usa, sa pagdawat sa usag-usa sa hingpit. Sa maong mga panahon, kinahanglan magpadayon kita sa pagsunod sa Ginoo. Sama sa duha ka buta bisan pa kung kusog ang tentasyon nga mubiya ta. Kinahanglan magpabilin kitang matiduod anon sa pag-ampo sama sa duha ka mga buta. Bisan pa kung gitintal kita sa paghunong sa pag-ampo. Ug diha sa pagpangayo nga mamaayo kita sa atong pagkabuta, magbaton kita og malaumon nga pagtuo nga tubagon sa Ginoo ang atong kinasing-kasing nga pag-ampo.
nga makahatag siya og kahayag gikan niining kangitngit ug makahatag siya og kaayo gikan niining kadautan kanato. Kay nagkinahanglan kita sa gasa sa bag-ong pananaw, kay ang pagtan-aw pinaagi sa mga mata sa pagtuo mao ang tawag kanatong tanan. Ang luhulagway sa duha ka butang nga nag-ampo uban ang pagtuo samtang naglakaw si Hesus, mahimong magpahinumdum kanato sa atong tawag nga magpadayon sa pag-ampo gikan sa atong kaugalingong pagtuo. Ang panag-ingnan sa duha ka buta nagadasig kanato sa pagpadayon sa pagdangop sa Ginoo, bisan kun ingon ug wala sa naminaw kanato. Kay ang atong pag-ampo sa pagtuo dili nimo tapos nga pakyas nga walay tubag sa Dios. Sa atong pagkatigulang ang atong pisikal nga pananaw mahimong mugamay, apan ang atong pananaw sa pagtuo mahimong mulaom. Ang pagkatigulang mahimong adunay sukwahi nga epekto sa atong pananaw sa pagtuo kung itandi sa kasagaran nga epekto niini sa atong pisikal nga pananaw. Bisan pag ang gawa sa atong pagkatao nagakawala, apan ang sulod sa atong pagkatao ginabag-o adlaw-adlaw. Sa tibok natong kinabuhi gipangutana kita ni Hesus sa samang pangutana sa duha ka buta. Nagtuo ba kamo? Sa matag higayon nga kita pangutan-on ini aduna kitay kahigayunan sa paghatag og mas kusog nga tubag nga oo Ginoo. Sa pag-ila kang Hesus isip atong kahayag. Ang Advento usa ka panahon sa pagtan-aw gamit ang bag-ong mga mata aron makita ang pagkamaayo nga anaa sa atong palibot. Karong buntaga hangyo nato ang Ginoo nga mao ang atong kahayag sa pag-abli sa atong mga mata aron kita usab makakita sa iyang pagkamaayo. Bisan ni adtong mga tawo diin dili kini dayon nato makita. Ug sa katapusan igsuon ang Ginoo anaa kanunay sa atong mga pagsulay ug giyahan kita niya aron mabuntog kini. Nagtuo ka ba na mahimo kini sa Ginoo pinaagi ni Hesus? Andam ka ba nga mutubag nga oo Ginoo tungod sa imong pagtuo? Din hinalamang ako kutob, ako si Mario Matugas Mijares, sakop sa Couples for Christ Pastoral Formation Office sa Iligan City, Lanao del Norte. Dalaygon ang Diyos. Sliced bread, dawata, ug kana ang pulong sa Ginoo.